Localized thunderstorm o Intertropical Convergence Zone kung ITCZ ang nasinati sa Sugbo human. Mibundak ang uwan ganina buntag, luwas man ang island hopping alang sa gustong mulabang sa isla sa Ulango. Apan ang pag-asa, miyawhag ka ang ayan kapong magmabinantayon tungod sa localized thunderstorm. Ano ang report? Sa may pag-asa Mactan, makita ang bagang dagom sa kalangitan. Gihulagway kini ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa pag-asa Mactan, nga localized thunderstorm. Gani ang local thunderstorm nga mo'y hinungdan sa pagbundak sa uwan, pasado alas 5 ganihang buntag, nakita pa sa Doppler radar sa pag-asa Mactan. Sa kadalanan sa Dakbayan sa Mandawi, nabantayan pa ang basa nga kadalanan. Midugang si Iclarino nga kun kusugman ang pagbundak sa uwan, posibleng muhatod usab kini sa pagbaha. Inaana atong weather condition until this weekend, taas ang chance makasinati ang thunderstorm. So padayon ta mag-monitor kining gi-issue natong thunderstorm advisory, mostly nasinati ang pila ka municipality sa Metro Cebu. Samtang luwas ra ang gustong mag-island hopping karong weekend. Apan pasidaan ni Eclarino nga angayan gihapong mag-amping ang mga mag-island hopping tungod gihapon sa localized thunderstorm ug intertropical convergence zone nga mohatod sa mga pag-uwan-uwan. So kini mga mag-island hopping, so okay ra, but magbantay lang if na ay thunderstorm. So, kailangan na atata sa safe na area. So, after 1 to 2 hours, if wala ni thunderstorm, balik to sa normal. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Misda.